maayong hapon sa tanan. Isip usa ka leader sa maong pundok kailang gituboy kanila sa part sa ingani. So dako kay akong pagpasalamat sa Ginoo nga bisan pa ako nga gigamit sa Ginoo part sa ingani mga buluhaton o sa akong mga kaabag. Nagpasalamat kog dako nga kaninyo kay kung wala kamo wala usab ako maka adto ngadto sa layo nga dapit kung wala ang inyong pag-support kanako. O labi na pagyud sa among tanan nga mga sponsors, dako kay namo na nga kadaugan sa inyo kay kung wala kamo dili mi makaadto dito sa layo nga dapit. So mo prodo mi og 130 kakrudo kung wala kamo dili kami makaabot itong dapita sa lagyo nga dapit. So especially akong gipasalamatan among barangay captain Merlina Punti Mayor, salamat kaayo sa imong support. Ngayon wala ka na question sa amo kung asa kami mo paingon kung dili ni tabang ka kanamo kadin ikaw ang among barangay captain diri sa barangay Panampawan. Ako kay mi kalipay nga nihatag ka ug support ka sa among buluhaton. Dili lamang kani amo kung dili kanimo ug ka sa imong kapika sa kinabuhi. Amo na gipasalamatan sa imong pagtabang nganhi kanamo sa mga pinansyal. So dugang ako pagpasalamat sa tanan kagawad sa lungsod sa Claveria, kagawad Ban Baros. Ayos ka talaga dila kay ikaw ang kagawad nga ni tabang gid sa amo bisan pa sa pinansyal. So paglarga pag yun namo nihatag pud kag tunga nga sako nga bugas. So grabe namo na nga kadaugan kay kami kadto nga time wala din mi naguna-una nga nami bugas. So nahitabo di ay nga mo ay amo nagamit ditong dapita kidugangan pag yun nimo og pinansyal. So dako ka namo na kadaugan sa among paglakaw nga nabalo namo hangtod ka bisan pa kang Alfred Alas Ascuna maninoy nako na. So salamat kayo ninong sa imong support nga lihatag ka og pinansyal nga 1,000 nga imong gihatag kanamo dako kanamo na og daghan kami napalit tungod na nga mga pinansyala kay tungod kayo kinahanglan gid kami sa inyong support tungod kay kami natukod namo ni nga abuluhaton nga wala kami mga pinansyal kami tanan apan nagpakitabang kami nga kaninyo wala kami nasayop nga diduol mi sa inyo nga walay daghan istorya kun dili ni hatag gid mo sa inyong kabubuton gayud. Salamatan kay Jubita Balangyaw maninay nako na salamat kaayo sa imong pag-support yanhi kanamo wala mi nagdahom nga apil na ikaw ni hatag. So grabe ka namo nakakadaugan kaya solve kita na namo mga problema bisan pa kang Will Mubos salamat kaayo nga nagmay-may ka kay wala ka natagaan sa resolusyon. So sorry Wad sa naipit di ay ang resolusyon nga para unta sa imo pero pasalamat ni nga sadya nga gihatag namo lagi ka na dumili sa paghatag. Salamat kaayo bit sunod namo nga lakaw na amis pagadian. So muduol gyapon mi sa inyo dili ni maluya sa pagduol nga kaninyo tungod kay angay sa muduulan tungod kay dili gahi ang inyong kasing-kasing basta buloton sa Ginoo. So dugang pasalamatan si Lulon Lagaw. Salamat kaayo Wad kay tungod sa imong kabungis-ngis bisan unsa nga panahon makaduol gid mi sa imo dili ka ulaw duol sa imo tungod kay ingataon ka na pareha lang ta. So salamat ko sa imong pagtabang sa financial support. Salamat kaayo sa susunod muduol gyapon mi sa inyo tungod kay nasayod jud mi nga kamo ra gyud amo maduulan sa tanan. So Rinaldo Pulio salamat kaayo nga ni-sponsor ka sa mga buluhaton nga gisangon sa Dios kanamo sa munisipyo. Salamat kaayo Mayora Mira Luna Salbalyon Abrugar sa imong sa munisipyo kadi niduol mi ka wala gid mi gilisod-lisod sa imong mga sakop sa imong mga tao bisan pa sa DSWD nga nangayo may kas assistance nga naghatag gid siya sa krudo nga 20 liters kayo Vice Mayor Rinante Salbalyon salamat kaayo. So dako ka namo na pagpasalamat sa inyo
nga natuman ang among bulaton tungod sa inyo. So wala gid milain ni kaduulan kung dili kamo lang gitanan kani among gipangsulti karon kamo gitanan ang among naduulan sa katong nga time. Congressman Bambi Imano. So pasalamat mi sa imo Congressman. O bisan tuod wala pa namo nakuha ang among pulong pero gipasalamatan na namo daan tungod kay nasayod mi nga moabot gid kanamo o nangayo mi og kapal sa uban niya mga kuan. So mao may sulti sa inyong tao diya sa sulod. So amo nangayo mi og nangita mig pamaagi usa kami dili gid mo lunga sa pagpasalamat sa inyo tungod kay kana kuan anak nga buluhaton dili man sad kani amo kung dili para kanis kadaghanan daghan usab na nga luwas ng mga kalag ug daghan sa balatian nga ayo ditong dapita tungod sa inyong support usab nga ni kanamo nakabot mi dito nga safety kung nakabalik usab kami nga safety. Salamat kaayo Congressman Bambi Imano. So sa inyong support nga bisan palagi utuod nga wala pa namo nakuha ang among gisulsit kaninyo pero nagpasalamat na mi daan kaninyo tungod kay kinsa pa to karon nakadungog kadi wala pa nakatabang. So willing mi nga mudawat sa inyong support ba na ginagbay ang ayan na namo nakapasalamatan tungod kay gamay o dako kung kana kinasingkasin dako na kinakalipay para kanamo. So ang tanan sponsor bisan pa sa akong mga igsuon sakyanan sa driver nga wala namin nangita og 2,000 kadi parang tato sa driver ang 2,000 kapin pero ni commit sila. So pasalamat mi sa inyo mga igsuon ako. So tungod sa inyo nagmalampuson kami sa family Mainon, Arwinda Piranilla. Salamat kayo sa imo nga ni-support ka sa buluhaton para sa Ginoo bisan pa ang sakyanan nga nahimo na namo karon og kaparte sa amo pagpanglakaw. So amo gipasalamatan sa akong igsuon nga babae si Lourdes Mainon. Salamat kayo sa imong pag-support o labi na sa pinansyal nga nakatagyapon siya og pinansyal. So salamat kaayo sa inyo tanan. Dalaygon ang Dios o hinaot sunod nga diin kutabang mo sa among bulaton nga gisangon sa Dios kanamo muduyog mo sa tanan nga mga bulaton nga isangon sa Dios kanamo sa lagyo nga madapit. Dalaygon ang Dios ug akong ibalik ang tanan ngadto apil ang pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios.